So karon na atong challenge mao na sa disiya ang acrobatic balancing challenge. Pero kini siya nga challenge handstand ni siya. Hasa niya. Oh. Ingon nga ang kamot ipabarog nga palakawon niya bro. Oh, nga kinahanglan maabot mo diri sa finish line. Sa whitean, ma'am. Ha? Pabor na sa whitean. Okay, challenge gani. Oh. Ari gikan magansan palakawon niya bro. Oh. Dayon, ug way makaabot diri sa finish line ang katulang pinaka taas og naabtan. Pila premium ma'am? 30,000 pesos. 30. Gamay naman na. Wala na ka pa murikat na banin yung maestra ito sa burikatanan. Oh. Oh, nabarat. Imong challenge sa kanang kalisod yan. Oh. Ma'am, sana premium ha, tinuod na o. Tinuod ni, wala tay kuha na ni, way joke ni. Oh, bantay. Oh, dra, premyo. Premium si ma'am. Tinuod. Mm. Kalisod kay na trabaho ya. Challenge. Sige, una alimokoy. Nya last Ernesto. 5 attempts gihapon ha. Okay. Okay. Ready? Oh, nyara. Okay. Ready na pre. Ikaw lang sa daan ka. Are gikan mo kamot sa kasado ka god. Sige. Okay. Kay bahala na. Yan ba yun? Ikaw sa Kalahas na diya, okay. Lukso yan lakaw rin dito, okay? Hindi ka balik to. Lakaw rin dito. Usa na mama? Osa! Ilakaw ba? Ilakaw. Agay ka. Hindi, marang ako na dyan makadao ka na eh. Ang sige, tanig yung bayot yun. Okay. Toro dan, take a chance. Sige. Bahala siya na. Nalumping naman na yun, tapos ikaputan mo rin. Grabe pa maon. Duha! Duha! Oh. Duha na. Okay. Mana? Sini na ako ano yun, sini na. Sini hawal kay kuwani, ani ma'am. Hawal kay kuwani, ani. Ilang ka rin. Insert ako. Maunjo ka na iro, galo mo ko eh. Pagdaanan, lawas. Tolo! Oh. Sa humigas, pinapita. Tolo na! Okay, ikan pa sa lang, pre. Okay, sa lang, pre. Practice yan loyo. Opat! Opat! Last! Oh, last na ni Alimukoy. Laro may daw may bayot ano. Practice ha. Pugi ko ba yun? Oh, Mauna tayo mong kwan. pugni, Ernesto! Hangyo siya, hangyo. Ay, pugga na yun. Pag kwan na kayo mo ang usama pag kwan mo. Parang nga. Pwede una dali, ma'am? Ha? Pwede una dali? Dili po. Asam ka muna. Ay, kwan. Ngita kaglain di pa kay kamo dari mga to sa ganito. Ako ito po, lubo na ko lubi. Yan pa, atras ka. Wala, out na!
5. Next, Totong Tagsok. Ito na ikaw na pita kay. Pakuha ng tiulo. Kuhan. Lakaw. Balas ka. May, dito to ay day. Lakaw. Oh, diha. Oh, baglisi. Oh, usa. Balik dili. Balik mana pamatuod asa pinagkadlayan ng mga tan. Ay pa siya kalakaw kalakaw. Atras. Oh, duha. Duha. Nakalakay man. Duha. Turay saling si mama. Ini bitaw. Atras. Hello. Tolo. Hello. Tolo. Kata tawag pa. Opat. Oh, diha na. Patah. Oh, opat. Putang ato ni finishing line 30 mil. Iso kay magmimbang pa tayo. Straighton pa na ito nga to. Liso na raro eh. Tulawas nga. Last. Oh, ana. 5. Oh, mo na diha kutob si Totong Tagsok. Na. Next sa episode. Kuya ay. Ay, ha? Tay na. Wa na gyud. Usa. Oh, diha kutob tatay. Usa. Napadung ko palo dik man ngadto mo straight. Muwak na we. Labuan na si Totong Tagsok. May sikan na ni ma'am. Hmm? May sikan. Oh, piso. Piso sikan. Ay pewa. Oh, yeah. Luhut. Oh, duha. Gyapon. Duha. Lawi pa rin. Ayan lagi taw. Kumaw ni siya eh. Ang dugo da sa ulo. Relax ay. Oh. Hoy! Nah, kabadong nas lauban. Tolo. Klaro ni mo chala. Ayo nas lauban. Oh, Kontrol. tolo. Urot ang aboy. Bugabog lang. So, Opat. hindi lang lagi. Last. Kuha lagi ni mo ba yun? Buka sa lawas eh. Handstand. Lima. Okay, pinakataas tatay pisot. Labuan si Totong Tagsok. Next, Ernesto. Kana ya mayan ang tilawas gud. Uy. Okay. Kuya, salina.
bang kita. Kami orang ko na dyan eh. Usa. Di, tagana mo chance ma'am, basta pat na. Usa pa to. Malaylay, ito na. Duha. Dan nakabot ko dari mama. Oh, ge. Ay, Kuan ko dari ko ano. Kas bisa ako. eh. Mana? Oy, layi. Ano ka? Tergulukan. Sakto na to. Mm, Pila ba man? duha. Tolo. Puro na kalawagan ako ah. Ah, nga eh. Tolo na to ha, tolo. Kupte siguro yung tail daan. Nya na. Guys, kam sa ime. Aw, Ayo, way kupot uy buang. Uy sus. upat. Okay. Ari aron ta ka chance. Bag ito ko na mong kuan ba? Na, lakaw ah. Okay, lakaw. Nyara. Ana. Ay sa kuan kaya akong tili kuan. Eh, Ha? eh, Enta. eh. Ano mo ka kuan Padaw mo ko sa. Daw pa man. Oh, daog tatay bisod. Tama lamat mama. Eh, Ah. kapoy kayo.